atong pagtulunan karon kinsa man ang nagapakitag pagtuo sa tawag sa Dios. Atong basahon ang text sa Matthew chapter 20 verse 1 to 16. Kay ang gingharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga nilakaw sayo sa kabuntagon aron sa pagpangitag mga mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. O kasabot na siya og ang mga mamumuo sa tag-dinaryo ang adlaw. Iyang gipaadto sila sa iyang parasan. Asa man mga mamumuo? Trabahador. Okay. Workers. O sa naglakaw siya sa may ikasiyam ang takna sa buntag, iyang nakita sa tiyanggihan ang uban pang mga walay buhat. Sayo sa buntag, ika-alas sa buntag. Og siya miingon kanila, pangadto sad kamo sa parasan, og suhulan ko kamo igo. Unsa may parasan sa English, vineyard. O sa ato karon sa general nga termino, umahan. Farm. Umahan. Verse 4. Og siya miingon kanila, pangadto sad kamo sa parasan, og suhulan ko kamo igo, busa nangadto sila. Og siya milakaw sa may ika-12 takna sa kautuhon. Ikatulo na ning nahugna nga nag-hire siya, nanawag siya mga trabahador. Alas 12 na. Og matod pa diha, og sa ikatulo ang takna sa hapon. Ikaupat na hugna, alas 3 sa hapon. Milakaw siya aron pagpangitag mga trabahador. Og sa may ikalima ang takna sa hapon siya milakaw og yang nakita ang uban nga nanagbarog sa og siya miingon kanila, ngano na nagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibuok adlaw. So kapila siya naghatag og nag-hire na ay 6 buntag, na alas 9, na alas 12, na ay alas 3, na alas 5 sa hapon, 5 ka hugna. Ug kanang tanan nakita nimo nga dili man nagsama ang paghagbo sa matag usa kay dunay niintra sa trabaho nga sayo pas buntag. Unya ang undang kay dito nas tingsalop sa adlaw. 5. Dili alas 5. Pag sahumsom na gyud. Alas 6 na kay ang iyang tingundang diri. Sahumsom naman ang tingundang matud pa diri sa unahan. O di ba? So katong alas 5 na nga mitambong, gamay na lang kay ang trabahoan. Di ba? Balik ta. Ato pa dinhi. Og sa verse 7, kaniya mitubag sila nga nag-ingon kay wala may misuhol kanamo. Ug siya miingon kanila, pangadto sad kamo sa parasan. Ug sa pagkasahumsom na ang tag-iya sa parasan miingon sa iyang pinyalan. Tawgan na ang mga mamumuo ug bayri sila sa ilang mga suhol. So, mo na ting bayad, ting suhol, ting undang sa trabaho ang pagkasahumsom na matud pa diri. Sukod sa mga nangulahig, tangka hangtod sa mga nahiuna. So ang iyang paagi sa pagsaysay dinhi sa pagsildo kay giuna og suhol ang mga ulahi. Og sa pagduol na sa mga mitangka sa may ikalima ang takna sa hapon, ang matag usa kanila nakadawat og usa ka dinaryo. Og sa pagduol sa mga nanghiuna na nagdahom sila na makadawat og labaw apan ang matag usa kanila nakadawat og usa ka dinaryo lamang. Ug sa ilang pagdawat niini na nagbagot-bot batok sa pangulo sa panimalay na nag-ingon kining mga naulahi nakabuhat sulod lamang sa usa ka takna ug sila imong gipakig-angay kanamo nga maoy miabaga sa kinabug-atan sa buhat sa tibuok adlaw ug sa nagkalagiting nga kainit apan ngadto sa usa kanila mitubag siya nga nag-ingon higala wala ko ikaw lupigi kay dili ba nagkasabot man kita sa tagsa ka dinaryo. Dawata ang imo ug lumakaw ka. Akong pagbuot nga paghatagan kini nga ulahi sama sa akong paghatag kanimo. Dili ba di ay matarong ang paggawi sa akong mga butang sumala sa akong gusto? Imo ba di ay ako nga babut-butan tungod sa akong pagkamay natagot? Sa ingon niana ang mga naulahi mahiuna ug ang mga nahiuna mangulahi. Ngano ka ang ingon ani? Sa akong pagsabot mga igsuon, ang ako nasabtan dinhi nga giingon ini pagsaysay sa Ginoo ang gigamit kini nga sambingay aron pagsabot nato mahitungod sa unsay ginabuhat sa Dios sa iyang gingharian. Kay gipakasama man dayon niya niini ang iyang gingharian sa Dios. So makita nimo nga usa diha nga mapansin nimo ang Dios nangitag trabahador. Nya lain-lain ang oras sa iyang pag adto o ang sa pagtawag kanila. O niya, lain-lain ang oras diin sila nagsugod.
Pero usara ang oras nga sila suhulan. Dito ra sila tanan mo suhulan sa tingundang na. Dini makita ang akong nasabot ini nga ang grasya sa Dios iyang gihatag ngadto sa mga tao. Tito kapitulo 2. Iyang gipadayag ngadto sa mga tao. At nagsugo siya sa mga tao nga maginulsog alang sa kaluwasan sa mga tao. Ang mga tao dili man nagsama ang higayon nga muduol sila sa Ginoo. Aron mo tuo og moalagad kaniya. Nay uban dugay na. Nay uban bago pa. Nay uban uwahi. Unya dinhi sad makita nimo mag-igsuonan nga ang paggawi sa Dios sa iyang pagbalos ngadto sa matag usa pinasubay sa iyang kaluoy. Sa iyang pagkamahinatagon. Ang Dios mahinatagon. Busa gihatag niya ngadto sa matag usa dili na bali kung unsa ang ilang kahago, ang importante mitrabaho sila sa iyang umahan. Ang importante mitrabaho sila sa iyang umahan. Ang suhulan dili magbase sa kabug-at o sa kadugayon sa ilang pagpamuhat, kundi magbase kini diya sa pagtuo. Ang kasulatan nagtudlo mga kaigsuonan nga ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo o dili sa mga buhat sa pagbantay sa kasuluran. Kung imo sa pagtuo ni ana, ako ka na nasusi mga igsuon nga sa akong nasabot, ang pagtuo manggod mao'y basihan sa Dios sa paghatag niya og balos ngadto sa matag usa. Yung ka nga dili ba ang buhat man mao'y basihan sa Dios aron balusan ang mga buhat, pero ang buhat sa tao kuan kana tungod kana sa pagtuo, walay buhat nga dili tungod sa pagtuo niya. Busa ang pagtuo mahinungdanon kay ang imong mabuhat sumala sa imong pagtuo. Mao na nga kung unsa ang pagtuo nga nabatunan sa matag usa kanato, ang imong pagtuo karon nga nabatunan, diha magdepende ang imong pagpamuhat. Kung wala kay gibuhat, maupod nay imong pagtuo. Busa importante kayo ang pagtuo. Kay ang pagtuo nimo diha magabase ang imong buhat. Kana mao'y magahatag og resulta ang imong pagtuo. Ngano man nga nakabuhat si Abraham sa paghalad sa iyang anak ngadto sa Dios. Sa iyang bugtong anak na si Isa. Buhaton ka to niya. Kay gusto lang niya buhaton, ibuhat ka to niya tungod sa iyang pagtuo. Matod po sa kasulatan. Kita karon kung unsay atong ginabuhat, refleksyon kana sa atong pagtuo. Kanang di na taganahan mamuhat, mao na sa refleksyon sa kahimtang sa atong pagtuo. Di na taganahan. Kana wa nay gana, wa nay kalipay, wa nay kadasig. Refleksyon kana sa nahitabo sa imong kasing-kasing, mahitungod sa imong pagtuo. Ang Dios nangitag mga mamumuhat, mga mamumuo, mga igsoon. Niya ang pangutana, unsa maning trabaho nga gusto niyang ipatrabaho. Matod pa dinhi mga kaigsuonan, basahon nato sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 32 hangtod sa 38. Dayon Roma kapitulo 1 bersikulo 16 hangtod sa 17. Dayon Roma 10 5 hangtod sa 15. Mateo 25:31 hangtod sa 46. Galacia 6 9 hangtod sa 10. Dayon Buhat or Acts chapter 2 44 hangtod sa 47. Romans 15 25 to 28. 2 Corinto 2 Corinthians 8 verse 1 to 9. Okay, so ato na ni siyang basahon, no? Atong unahon ang Mateo 9 32 hangtod sa 38. What are the works that the laborers of God's kingdom must do, or the workers of God's kingdom must do? Unsa man kahaang buluhaton nga angay buhaton ni atong mga mamumuhat o mamumuo sa gingharian sa Dios. Kay katong atong gibasa nga sa bingay, di pa kasama man daw ana gingharian sa Dios. Nangita siya mga mamumuhat, mga mamumuo, workers sa iyang kingdom. Unsa may mga works, unsa may mga job, unsa may mga buluhaton, mga trabaho nga trabahoon diha sa kingdom sa Dios, or sa iyang vineyard. Mateo kapitulo 9 32 hangtod sa 38. Mateo kapitulo 9 bersikulo 32 hangtod sa bersikulo 38 nag-ingon diri mga igsoon.
Og sa nakalakaw na sila, tan-awa gidala kaniya ang usa ka taong amang nga giyawaan. Og sa gikapagula na ang yawa, ang amang nakasulti ug ang mga tao nahibulong nga nanag-ingon. Sukad masukad wala pay nakita sa Israel nga sama niini. Pan ang mga Parisiyo nanig-ingon, ini siya nagapagula sa mga yawa pinaagi sa punuan sa mga yawa. Og ang tanang mga lungsod og mga balangay gisuroy ni Hesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga og nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian og nag-ayo sa tanang mga sakit og kaluyahon. Og sa pagkakita niya sa panon sa katawhan, naluoy siya kanila kay sila nangalibog og nanagsubo sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, daghan unta ang anihon apan jutay ra ang mga mamumuo. Busa pangamuyo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadala unta siyag mga mamumuo ngadto sa iyang anihon. Ang kaayo ang anibonon. Yung pa niya, the harvest is plenteous, but the laborers are few. The workers are few. Pagtanaw niya, kung imo na palandungan og maayo, nakita si Ginoo ang kadaghan sa mga tao nga nakinahanglan sa mga services. Nakinahanglan og serbisyo. Sama sa mga karnero nga nanginhanglan og magbalantay. Taluoy ang Ginoo kanila. Ug kini nagapanghitabo sa dihang ang Ginoo misuroy sa mga balangay. Og ang iyang gibuhat, he was teaching and preaching the gospel of the kingdom. Ang iyang gibuhat, nanudlo siya o nagsangyaw siya sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Unya, diyan ang panahon na sa hinubay ni Mateo, naghatag ang Ginoo usa ka ekspresyon, usa ka pagpadayag sa iyang pagbati. Kumpasyon niya, iyang kaluoy sa mga tao. Naluoy siya sa mga tao sama sa mga karnero. Kaya ang mga tao daghan ug madto pa niya pagkadaghan sa anihon. Daghan unta ang anihon apan jutay ra ang mga mamumuo. So daghan ang mga tao nga nanginahanglan sa services sa gingharian sa Dios. Busa nangita siya og trabahante. Nangita siya mga mamumuhat. Ang purpose sa Ginoo, siya mo'y nag-una. Siya mo'y nag-una sa pagpakita. Katong pag-anhin ni Jesus Christ, mao ang iyang sama din sa demonstration sa sambingay, nga milakaw siya aron pagpangita og mga mamumuo. Aron katong mga mamumuo mutabang kaniya. So ang buluhaton sa gingharian sa Dios dili lamang taman kang Jesus Christ ra nahumana, kundi kinahanglan ipadayon o kinahanglan mga kaigsuonan nga human motuo ang mga tao kang Jesus Christ, ang mga tao mamuhat usab sa gingharian sa Dios. We must work for the kingdom of God. Magmuhat kita para sa gingharian sa Dios. And in God's kingdom, there are works sa mga ka-available sa ato, na ay mga jobs nga available sa ato. Sa gingharian sa Dios, na di ay mga trabahoon, mga bulaton nga available para sa matag-usa kanato nga mutuo kaniya. Sa iyang pagtawag, he was out looking for workers. Di ba? Milakaw siya. Nangita siya mga mamumuhat, mga trabahante. Mato pa dito, anong naaman mo din eh? Kasi nga, wala man may gibuhat. Wa may nag-hire sa amo. So doon na siguro ubang mga tao nga wa mawalihi. Maunang di sila makapamuhat sa gingharian sa Dios. Basin ka na, di ba? Kaya nag-standby mo lang daw sila, nagipangutan na sila, ano mga wala man, naaraman mo din, idol man mo, wala mo magibuhat, tindog lang mo siya, gihan, ako ba, way pamuhat. Huwag mo ginag-hire sa amo, para suhulan mo. Sige, halik, pangadto mo sa akong parasan, trabaho mo dito, suhulan ta mo sa angay ka dito. Ano nga ito sila nanarbaho? Mga kaigsuonan, ang trabaho di ay sa gingharian sa Dios nga available mao kini. Available ang trabaho sa panudlo, ay available ang trabaho sa pagsangyaw sa mga balita. Teaching and preaching of the gospel. So ang evangelism nga trabaho, ang pagsangyaw sa mga balita, available sa gingharian sa Dios. Nanginahanglan siya worker para ani. Ang mosangyaw sa mga balita sa gingharian, mao ni gibuhat ni Hesus. Unya, nangita siya dugang mga magbumuhat kay siya ron isa. Nya daghan man kaayo ang mga anihunon, daghan kaayo ang mga sangyawanan. Daghan kaayo ang mga tao.
Kinahanglan siya. O kinahanglan sa doog mga magtutudlo, teachers. Pero ani kalibutan na, daghang kay gusto mag-teacher, puro kalibutanon nga mga pag magtutudlo. Wala interesado nga mamuhat sa kingharian sa Dios. Nga ang suhol, dili kinsinas. Dili 15:30 ang suhol, kung dili pagsalop sa adlaw, sa diyang muabot na ang katapusan, sa diyang mubalik na siya, ay ha ang suhol. O ang suhol, kinabuhing dayon. Dili kwarta. Kung dili, kinabuhing dayon, o ang puloy-anan, nga wala na katapusan, dito sa iyang kingharian. Asa man ang teacher sa iyang kingharian? Unsa ang pagtudlo may gatuod? Kinahanglan na pagtuod. Nita gusto ko mag-teacher sa kingharian sa Ginoo. Lord, pwede ka ako may mong teacher? Hali, be a student. Pagtuon sa diya, tanaw na to kung kaya man nimo mahimong teacher. Di ba? Pero di ka magtuon, di ka makaserve. Kaya wala ka skill. Sunod sa kingharian sa Dios, kinahanglan na skill. Mga kaigsunan, mauna nga, matod pa din mga kaigsunan sa Efesio Kapitulo 4, pinaagi sa mga apostoles, o pinaagi sa mga propeta, o pinaagi sa mga magtutudlo, evangelista, mga kaigsunan, kinahanglan matudluan ang mga saints, ang mga magtutoo, aron makapamuhat for the work of the ministry. Ministry of God's kingdom. Amen. Mao din na siya mga kaigsunan. So kita karon, gitawag ta si Ginoo para may mga workers sa iyang kingdom. Ang atong mga buluhaton, atong mga trabaho, pagpanudlo, pagsangyaw sa may balita, muna'y isa, muna'y duha karon nga atong makisbutan, amo itong maabot pa ba nato ning uban. Mga kaigsunan, depende sa wisdom o kanang ihatungod sa Ginoo kanako. Naka-abri na mo sa Efesio Kapitulo 4, versikulo 9 magsugod, hangtod sa 12. Pagsaka niya, pagsaka niya, unsa may laing ikasabot nini, kung hindi na siya makakanaog usab ngadto sa mga kinaubsan nga may kayuta. Siya nga nanaog, siya usab mao ang misaka sa ibabaw. Sa inyo pa sa tanang kalangitan, aron siya magapuno niya sa tanang mga butang. O ang iyang mag-asa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga evangelista, ang uban mga pastor, o mga magtutudlo, alang sa pagsangkap sa mga banal, alang sa buhat sa pag-alagat, alang sa pagligon sa lawas ni Kristo. Amen. Ang sa'yo mabasa. Alang sa buhat sa pag-alagad. Alang sa pagligon sa lawas ni Kristo. Nagpili siya aning mga apostoles, mga propeta, mga evangelista, mga pastor, mga magtutudlo, kay aron ang mga balaan sa Dios, ining mga nituo na, matrain sila, makabaton sila skill, aron sila makapamuhat sa hingharian sa Dios. O ang ilang pagpamuhat diha sa panimalay sa pagtuo ng mga iglesia, makita kini. Ilang mga buhat makapalig-on sa lawas ni Kristo. Ang ilang mga buhat, mga kaigsuonan, mga buhat sa pagpangalagan. So walay usa dapat sa membro sa church, walay usa dapat nga magtutuo nga nagtuo kang Kristo, nga walay buhat. Ang tanan dunay buhat. Hallelujah. Kay gitawag kita sa pagpamuhat. Hallelujah. Amen. Apan makapamuhat kita kung nagsugod kita sa pagka-estudyante. Nagtuon kita. Ang estudyante muadto sa eskwelahan para magtuon. Mangita siyang magtutudlo aron makakatuon. Ang atong magtutudlo mao ang Ginoong Hesus. Ang atong textbook ang Biblia. Doon na usad kita'y mga magtutudlo diha sa iglesia. Mamati kita sa giya ni ini. Apan ang pinakalabaw natong magtutudlo mao ang Espiritu Santo sa atong Ginoo. Nga mugiya ka nato kung magtuon lang kita. Ayaw expect nga grade 1 ka pa sa unya mahimo ka na dito worker. Wala pa, ang grade 1 di pa na. Grade 2 di pa na, grade 3 di pa na. Muuswag ka usa. Ayaw pagdali. Busa ang buluhaton gani dinhi sa church bisan sa leadership. Ang qualification dili bag-ong nakabig ang ibutang sa leadership. Kay basin unya maburot siya pareha kang Satanas, mahulog ra gyapon siya. Mahimo siyang garbuso. Unang matured yun.
Unsa ka kadugayon ko mature? Brad, di sa pag-alagad sa Ginoo. Depende sa imong kakugi sa pagtuon. Base ni siya katuig di mo pagtuon, 2 katuig di mo pagtuon, matured ka na nga magtutuo. Kay ang Ginoo amo pa mature nimo. Amen. Dali ra ka mature ani pulo sa Ginoo. Siya ang mo-train sa imo. Gani si Ginoong Hesus sa ministry niya, 3 years sa ministry gani. Usa ang akong pagsabot o ang pagsabot sa uban nga after 3 years nato nga mahimong sa diyang nakabig ta mituo ta after 3 years nato pagtuon expected nga dapat mamuhat na ta kaysa 3 years nga ministry ni Jesus Christ gibiyaan na niya ang apostolis lantang ni Jesus Christ. Pam kaayo magdugay ang Ginoo. Mao na siya diha sa church kung dunay sa organisasyon sa church walay tao, walay usa ka magtutuo nga walay bulgaton, naagi bulgaton. Ang di lang makapamuhat diha kadturang mga tao nga wa gyoy skill kay wa magtuo. Pero sa dihang nahimo ka ng disciple, kaya nagtuon na ka, nahimo kang disciple ni Jesus Christ, makapamuhat ka gyud siya ginarian. Mauna nga sa Bible giingon din na sa Mateo kapitulo 20 giingon din na 28. Go and make disciples, di ba? Anlakaw kamo o paghimo kamo mga tinun-an ko. Make disciples for me. Paghimo kamo mga tinun-an nga akong mga tinun-an dili inyo tinun-an. Usa kita tanan mahimong estudyante ni Jesus Christ. Kamo ako gi-invite kita tuon diya kang Ginoong Hesus. Di ba? Dili ako gid ang magtutudlo. Usa lang ko nga mo-share ba sa akong nahibaluan, pero kita murag kita ang gabaid sa usag-usa para mouswag tang tanan. Ang pinaka magtutudlo nato mga Ginoo. Mao na nga ang hinungdan ngano nga ang Dios nagtawag sa ato kay nangita siya mga mamumuhat sa iyang gingharian. Workers. Kundi ang gingharian sa Dios kay apil man kini ang iglesia. Iglesia niya kining hugpong sa mga magtotoo. Dahil ang hugpong sa mga magtotoo kay mo alagad man, mo alagad. Dili lang ang pag-alagad diya sa sulod sa panimalay, kundi mo alagad usab ngadto sa mga tawo nga tuwa sa gawas, sa pagpangita sa mga tawo nga nanginahanglan sa pag-amuma sa Ginoo. So unsa ni trabaho pagsangyaw sa may balita o pagpanudlo, gipakita na ni Ginoong Hesus. Dili ta mo lakaw dito magpangaway. Pag-insultuhon natong mga tao, dili day na. Kita dito manlakaw na pagpangasap-an nato ng mga tao diha, dili. Ang ato dito pahibalo nato sila nga dunay balita sa gingharian sa langit og kining balita maay kining balita. Ug i-present nato nga maayong balita, dili i-present nato nga bad news. Hisgot ang maayong balita dito, maayong balita gyud. Ang maayong balita nga hatag ang Dios o bayad alang sa kapasayloan sa atong mga sala nga mao si Kristo, ang kordero sa Dios sa pagwagtang sa sala sa kalibutan. Ang maayong balita nga ang musalig kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ang maayong balita nga bisan kining langit ug yuta tunahon sa Dios tungod sa adlaw sa paghukom, batok sa mga dili Dios nun, apan ang Dios nagsaad sa bagong langit ug bagong yuta ug ang mga tawo mituo kaniya mabuhi uban kaniya sa walay katapusan. Amen. Ang maayong balita nga ang Dios adunay grasya alang sa mga tao. Ang maayong balita nga ang Dios maluluyon og dato sa kaluoy. Dili ta mo adto dito nga sayop ka ng inyong mga doktrina, kining amo ang insakto. Dili na nang ato pag adto dito. Kaya dili na kana si Ginoong Hesukristo ato na kana. Ato naman na. Ipahibalo lang sila, di pa desisyon nga mutuon sa Ginoo, mutuo sa Ginoo. Pag mutuon na siya, makadiscover na sila. Daghan daw kuno kaayo ang mga anihon. So ang another din ha mga kaigsuonan before gani anihon ang usa ka anihon naapay pagtanong. Og ang pagtanong mo ang pagsangyaw sa may balita. Sa kinahanglan ta nga mamuhat para ani. Amen. So imbes nga magsige tag vlog dinaan ng mga way pulos ato nang iwali ang Ginoo diya sa tong vlog kung mag-vlog mo lang galing. Amen. Di ba? Workers na ta sa gingharian sa Ginoo. Dili ta workers ni kinsa man diha. Di ba? Interesado ta sa suhol sa Ginoo. Amen. Kaduga kan akong pagsabot ay mo kalain ha basig ka vlog mo. Nakadugang ka lang hinuon nga ang tao mulayo sa Dios. Kay ibutang ta dunay 1 million ka videos nga nag-distract sa tao. Nga mulayo ang iyang atensyon sa Ginoo. Nadugangan sa imong video ikaw 1 million na. Naapil ka pa. Ang imong video nakadugang dito nga mubiya siya sa Ginoo. Pero kung ikaw 1 million ka sa video, tapos ang imong video nagdala sa iya nga moadto sa Ginoo, nakatunong siya sa imong video, at least natultulan siya nga
makaila sa Ginoo. Amen. Dili kay nadugangan hinuon nimo. Ang distraction sa kinabuhi na distraction ka namang distraction nga katong nakailog sa iyang atensyon. Layo sa Ginoo. At least unta katong nakita niya, ay salamat. Sige ko na nakahatag sa ako ning paglawag nga video ah. Oh, ay na lang. Kaya naman ini, ambot lang. Naganaw na gani ko nga kung mahimo lang unta doon na unta kay declare na fasting aning cellphone. O mga gadget, fasting ba? Tanaw na itong mabuhi ba bagyapon ta kung hindi ta makagamit ana? Lord, tagaan ka nimo ani no nga mag-declare o fasting ani. Oh, Mangawala niya pala may pastor. diha agad ang challenge. Kay ang kini manggong fasting, abstain manggod na. So, kung naay maka-declare tag puasa ana nga mabuhi pa bagyapon ta. Matuman ba tong giingon nga matubag nato si Satanas nga ang tao mabuhi dili sa tinapay lang. Akong giangko, Lord, itugot unta nimo nga makakapot kami ni anak kay kana lang tinuod ba nang giingon ni Brother Ricky. Nagpakita lang na sa naata sa danger sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Wala ta naka-intensyon sa atong trabaho sa iyang gingpriya. Duwa ta dito namuhat pero layaw ang atong utok. Distracted ta. Disturbo kayo ang atong pangutok. Di ba? Samtang nagtrabaho dito sa iyang gingarian. Kung di na ito madesisyonan, i-push kita sa Ginoo sama ka Jonah, nga di man siya pakadesisyon. Ang ibuhat sa Ginoo, gitulod gid siya, hangtod nga napugos siya, bisag di niya gusto. Ang buot man ko di pasabot ani, dili siya literal nga di ka na mo gamit. Kay naa may gamit sa cellphone nga maayo. Ay parehaan nag-study ka, gamito nimo sa research, gamito nimo sa study. Pero ang problema kay naay tentasyon diha nga ga-distract sa imo. Yung ka nga mag-study unta ko sa Bible ay natublok nimo Facebook man. Usa na nga ikaw magdesisyon, ako magdesisyon para sa akong kaugalingon, magdesisyon ka para sa imong kaugalingon nga maka-focus ka diha sa Ginoo. Na mao na kana karon ang sakto ka na brand. Nga ingon din nga pagpugong sa kaugalingon. Unsa ka nato pagpugong sa kaugalingon kung ganunot kita sa ilang trabaho. Busa inaani ang akong idasig. Ang akong nakita karon wala ko makasiguro kung perfect ba ni kung sa. Pero ang akong nasabot mas maayo kini. Kung vlogger ka manggaling, pag trabaho sa imong vlog, nga worker ka sa ginharian sa Dios. Okay, naman karon trabaho nga vlogging. Vlogging na, di ba? Mag-vlog na sila so makakwarta na sila sweldo dia. Pero kung imo nang trabahoon, ingon nga alagad ka sa Ginoo, so, ang kingdom sa Dios dito ang imong trabaho sa imong pag-vlog. Dili ang unsa man. Sige, kung sabi mo pabuhaton dito, di na lang natin eskutan. Basta kay kabalo na ta. Nga kung lahi sa gingarian sa Ginoo, lahi ka na. Di ba? Ang imo dito kay nag-vlog ka, i-promote nimo ang gingarian sa Dios sa imong pagka-vlogger. Ano siguro? Sample lang ba? Example lang na. Wala, dili ni siya usa ka kuan nga imando sa ato. Nay ato di kay ni uyo na hinuon ta dito, mo nang gitawag assimilation. Ngayon ditong nagpahiuyon na hinuon ta sa kalibutan kay nagpahigop mo kita sa kalibutan. Kaya kung una nato naamdi kwarta aning vlog. Mag-vlog sa ta. Pero wa ta kabalo gibiyaan ta na ang Ginoo. Kay na busy naman ta. Di na ta pakatulog sa pagtrabaho sa atong vlog, sa pag-edit. Ni gasto na ta kwarta sa siging lakaw-lakaw para lang maka-vlog sa bisan unsa nga mga vlog nga wala na gyud ang Ginoo. Pero ang giingon dito sa unang Korinto kapitulo 15, barog ka mga malig-on, madagayaon diha sa bulaton si Ginoo, sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay, dili makawa. Pero nagasto na nimo ang imong lawas, nagasto na nimo imong kwarta, nagasto na nimo imong talent, nagasto nimo imong skill para sa usa ka butang nga way labot sa gingharian sa Dios. Na-appeal ka pa ba aning laborers of God's kingdom? Wala na. Hinawa ka na. Ang pangutana, nituo ka pa ba sa Dios? Kung nituo ka, nga nuwa ka namuhat para sa iya. Ang tao nga mituo, maukad to silang mga miadto sa umahan sa Dios. O sa iyang kaparasan, o nagpamuhat nga malahutayon hangtod sa katapusan. O to silang mituo. Kadto nagpabilin sa pagtrabaho.
Kini sila mao ang nanagapaningkamot o nanagpanlimbasog nga masiguro dili lamang ang ilang pagkatinawag kundi bisan pa ang ilang pagkapinili. Mao kini mga tao nga mito. Busa hinaot nga kini maghatag ka na ito pahinunod. Dili ka na sakto nga kaniadto makugi kang mukanta karon giluyahan ka na, di ka na mo trabaho. Kaniadto makugi ka mag-study. Mauna nga pag opportunity na ganing ating share sa pulo sa Ginoo, mura nang mabuto imong dughan kay di na ka makapugong mo share. Kay grabe naman kapuno imong dughan sa pulo sa Ginoo. Puno na sa espiritu mo nang ginoo tay chance nga maka-share ko. Mo share ka na dayon. Pero karon na pobre ka na. Kay wala naman ka nagtrabaho sa Ginoo. Ang usa nga trabaho mo ang pagtuo. Sa pagyo. Pagpanudlo. Sa pagyo. Pagsangyaw sa mga balita. Sa tanang paagi nga mahimo na ito. Ato rin ipadayon mga kaigsunan para padayon tan magkakaton kay daghan pa ni taas pa. Kinsa man ang nagpakitag pagtuo sa tawag sa Dios. Ang tawag niya nangita siya mga mamumuhat sa iyang ginharian. Kay daghan daw kuno kayo ang mga anihunon pero gamay ra ang mga mamumuhat. So mo apply mo? Gusto mo ma-hire, gusto mo ma-apply, study. Salamat sa grasya sa Ginoo. Ito niyan po sa iya. Mo ganing nalipay ta. Mo kining mga kulunga ang gitudlo sa Ginoo kanako. Kinahanglan nga nila trabaho kita. Ano ko sa Ginoo, ang mutuo kanako magbuhat labaw pa sa akong gibuhat kay mo adto ko sa amahan. Yung kaniya ato ra na may ismutan. Sige.